Good afternoon. Mayong hapon mga kawaiti. Yan na po sa sapa, suba, na mingwit. Ang panahon karon. Init. Init pero dagom. Wa kakuhag isda pero naay nagluso-lukso. Di mo kaon. Busog siguro, busog. Mao na yung suba mga bay kung kita ninyo. Taas gyapon ang suba, lalom gyapon. Lalom gyapon. Kay sige mag-uwan kada adlaw. Mao ni. Kita mo sa windmill dito, 3 kabok. Windmill na siya mga bay. One source of energy there is Denmark. Windmill. Vistas. Og kita mo sa Denmark mga bay, poro. Patag. Walay bungtod. Patag tanan. Patag yang ilahang produkto with corn man na ilang nandre, mais, baka, kanang arla, milk, nagi ka na diri sa mga baka, gatas, fresh milk, kanang ilang ost nga brie, kanang ilang smure nga leopard, dinis na. Ito ang mga baka eh. Daghang baka rin. Nausara to. Ibulag sa grupo. Saka. Ay, ito ang baka. Tara. Usaha na turo. Ang lakag turo. Kasagbutan. Nagsagbot. Padong lang sa Skyan City nang nainagdagan yung truck nagkumbaan cargo truck padong sa Skyan City. Ang camping plus na mo tungod anang ay blue na nag-aso na diha ang camping place. Ito nagpungko ang camping wagon. Highway na siya diya. Ang Monastery Farm. Dito pa doong Skyan City. So, ngit man eh. Okay na. So mauro to mga bahay kung pakitas niyo suba lang gihapon kada adlaw suba. Wala na katapusan suba ani. Bakasyon man ako 1 week. So nagpasuba dayon.
Oh, nagpasuba ang iyong lula. So, ayaw kalimot pag-subscribe mga bay. Subscribe, like, o bell on. Nya, wag bitaw na bayad. Gratis man na. Libre. Kung mo subscribe. Unya, saba. Shout out sa akong igsuon to sa Ireland si Lani Samantha, sa akong kinsa ba, kung mga igsuon sa Mindanao, musta niyo tanan mga kaprintihan, og kinsa ba, maura to mga bay, pulan tingay mo tan-aw na ko aning sapa. Bye bye, see you tomorrow.